Unsa pay lain nga ilay aside? Hypocrisy. Hypocrisy. Unsa hypocrisy? Pagka-plastic. Sa Bible, kining word nga hypocrisy, gi-illustrate kini sa usa ka tawo bitaw nga stage performer nga nagmaskara. Dili gid na mao iyang kinaiya, nagasulob lang siya laing kinaiya. Gusto lang niya i-portray ang laing nga character pag nasa sa stage. Pero pag wala siya sa stage, mabalik na iyahang kaugalingon nga kinaiya. Kini mga hypocrites daw nagmaskara kini sila. Ang ilang ginapakita sa public, dili gyud sila, kundi ang kinaiya nga maayo pero actually dili gid na sila. Mo na mga hypocrites, mga plastic. Mga Christians plastic ba kita o dili? Kung plastic ka, dili jud ka magtubo. Kung makakonta og plastic, dili gid ta magtubo spiritually. Imposible magtubo ka spiritually kung ikaw na ay pagka-plastic, na pagka-hipokrito. Love ta ka ikaday. Pero pag ando di ay, love tungod kay na may maangkon nga kwarta. Abi niyo, ma'am, ikaw ra gid ako ang kanang paglaom sa akong kinabuhi karon panahon na di ay kay na may tuyo anang bayhana. Pag agtanapod sa lain nga silingan, ma'am, salamat jud kay ikaw ra ginakatabang sa ako awa nagilain pabuutan kaayo ka. Plastic, hypocrite. May daw po kaniya sa mga bana, o ingon ang mga bana nga abi nimo, Mrs. akong asawa, ikaw rin akong gihigugma, wa nay lain pa. Hypocrite na aman day gihigugma nga silingan.